So para mga bay, nakaimbak ato ang power pipe. Big elbow to nakaimbak. So itong gigamit ko. Itong gigamit mga bay is stock pipe. Stock pipe na siya. So nakabaliktag stock pipe. Stock pipe na baguhan ko mga bay. Stock pipe kay gamay kay elbow. So ang ako ipakita ni mga bay nganong ako ni siyang gitanggal. So dara. Sa isa ka tuig na itong gamit, grabe ang naagihan ani mga bay na naagi pa ni siya kabuak. Sura na eh. Tapos igaan na. Darang nadaot mga bay, tuara. Ang screen na naputol. So asbestos magyani kay wala na kan mga bay, wala na lagpot. So matay na itong asbestos. So first time na ko siya natanggal mga bay. Tubulo ni siya. So nabuwak na yung kon. Mo din niya tumoy silencer mo yung silencer. So kini ko aunon pa na to ni. So dali rin i-repairon mga bay ang Tycom mo din nakanindot sa Tycom. So tanggalon na to ning side. So natanggal na to mga bay ang mga tornilyo. So ato nang ibuton. Tumo din yung dagbuay. So nipilit na dito ang kon mga bayo. Silencer mo din di matanggal. Nabali gid ang screener. So nabali gid mga bayo. May ganay kinabantayan na to kuha na hurot ang asbestos. Asbestos rabad dyan may mahal-mahalan eh. Sini may maghawid mga bay. Padaplin mga asbestos sa ilang gawas. So muna yung screener. Putol screener. So diha din na siya mga bay. So testingan nato ni nga pulihan nato ni mga bay og stainless nga screener. Mangita na lang tayo ni mga bay ugma kung sa nga screener atong ipuli ani para mo nindot siya. So at least nakita na to nga ang ato ang kuan ato ang asbestos wala na hurot ug pangalagpot. Kita-kits ni ugma mga bay buntag ugma buntag na nato ni tiwason kay maawayan na puntaan ni karon. Yan mga bay, good morning. So buntag sayo na. So ato nang repiro ng ato ang Tycom pipe nga natagak in taon ang screen niya. So narayang screen mga bayo, di ara tagak gid din murag ni taya na gid mga bay mo na siguro nahug siya. So atong ilisan og tube. So i-tube na to sa mga bay kay para nga nindo to haom kay na siya daw. Tanawa haom kayo, di ba? Walay pakay na mga bay ho. Kita taya lang yung sulod pero bagus pa ng taya. Wala problema. Survive gihapon na siya ho. Haom ra kay na siya. Kating-katingon na nato naron para mo haom gid mga bay. No? Kung giliwag-liwag para nga ganyan ma-fix gid siya. Arawa na tay or asa dapit ang taman yang duot ba kay base niya ma-sure tay nagputol na ron. So mahitabuan ato na siyang kuhaon unya bangag-bangagan nato na karon para nga manindot pud ba ho. Ang iya ganing standard dili kayo mas dako-dako ning tube nga kung nakuha ang standard yang screen dili. So to ding testing ganing ko labaw pud ning ato ang yang taklob mga bay silencer kay taya na pud kayo patingon siguro nato ni para nga kuan para nga muhaom siya ba plaster kayo kay mura mag-piki man kayo mura maglisod kay isulod. So ato na bangagan sa mga bay. So mo na siya ato na siyang sugdan og bangag. Dala birahan na to.
tiwason mga bay ha. So manasag bangag mga bay, managbangag. O god sa kayo, ragod na ninyo. Di ba? Nindot kita naon gibagbagan gi. Ato dyan magbanga para gwapo pug resulta ba kay dito bagbagan anso batia silog tingog oy. So kini din mga bay na ko'y plano, ikalawang nagjag mayo na ko'y plano ani ako na siguro ning puwaso niyo kano. Murag mapuwas sa kay murag welding ra man gud siya. Kaya kung di na puwason mga bay, dili man sa haom, dili sa fix diri o, niya magputol o na. Putol na o, kuha na siya, dali ra kayo no. Gamay ra man sa pagka-welding, manay ayo, lata na. So itaklob din nato na o. Di ba? Haom na kayo, dili na mo-cut. Wala na ako naputlan ang tube mga bay, timing kay pagkaputol na ko, sakto kayo o. Dala o. Ana na siya may tabo. Ana na siya. Muna plaster niya. Nindot kayo plaster oh. Kuan jud kayo ba? Haom kayo ba? Timing kayo oh. Taya lang agi na ba? Pero goes kina oh. Taya lang agi oh. Pero bye. Nindot kay pagka plaster. Kay madaot na siya mga bay, dali ra po kay lisan. Igol lang ibuton kay wa man to gi-welding. Kag atong welding silencer ba isway. Haom kay silencer oy. Ang silencer hinluwang po na to na kay lain ang bugayo. Itom na. So kinahanglan nito sa silencer gyud. Oh, tara mga bay, na bolt na. Good sa tanawon. Oh, way uyog oh. Haom kay gyud, wag uyog na bolt na gani siya oh. Ang tulo din ka tornilyo na ato din itaod ron kay taod na nato ni kay excited na tanay maminaw sa tingog mga bay. Sa kay tingog ganing tambutsuhan eh. Taycom nga gi atong gi kuan. Giilisda na tog tube type nya screen siya. Napugos gid siya screen oh nara. Plaster na bay, grabe nindutan na kay tanawon mga bay, plaster gid siya gid. Oo. So sa liwag-liwag di siya mo luhag. Wa koy giwilding sa sulod mga bay, hakor ginasang gipasulod. Haom kayo, taklob, tre taklob. Kadiferensya lang kay ang bolt na sipiat dapat unta dai dili na dia. So, sige lang dali ra kay na nato kanon. Kuhaon rang isa na. So ibaga tong taklob ani ka para ayos na siya dinya ato na matesting ron oh. Haom kay ba? Ginahangi ko na mga bay kay plaster ba? Plaster kay pagkatrabaho. Mga bay. Yan mga bay, humanag yun. Okay. Si Taycom. Ang walang repair na. Excited di ko sa tingog gani mga bay, mataod ni. Sa kay tingog gani ron. So ato na yung itaod mga bay. So sound check din na to. Dara mga bay, nataod na. So i-sound check na to siya nga walay silencer tanawa. Diba? Big tingog eh. Wa may silencer. Diba? Oo. Wala lagi, wala na ko silencer eh. Muna yung sound check mga baya nga naay wapa naka silencer na to na ay para dito mo wow. So dala mga bay naka silencer siya. So ato sound check na to. Okay. Aswaso eh. So, sa fighter na ni mo. Kato ng pintal sa sulod, dapat pintal nga blue. Oo, ito. Tunang pintal nga blue eh. Ayan mga bay. Maho gyud. Katong pintal. Gisunog gina niya wa. Sunog na eh. Gabag-gabaga to. Sunog magana na sa salon niya. Ito bang pintal. Ayan mga bay. So, satisfied na to ang improvise. Satisfied gusto niya. Mahong pintal. Mahong pintal eh. Sunog.